So welcome. So itong i-apply itong knowledge no sa Investa Trading Grounds. Kaning Investa Trading Grounds mo ni siya og praktisanan sa imong mga system kung effective ba or dili. Dayon ang style ng Investa Trading Grounds is that mo back siya sa time. Dayon lahi nga stock. Ay lahi nga stock dili niya ingon ang name. Dayon kibali mo ra gyud siya praktisanan. So nindot siya wala kay bias nga example Macro Asia or Hinebra San Miguel. Kung makabalo mo ka nga kani nga stock Macro Asia ni siya molupad ni siya gikan 3 padulong kuan padulong 20 kibali mabayas na ka murag dili na siya ingon nga effective nimo nga trading kay kabalo naman ka sa future. So mo po niya nakanindot sa Investa Trading Grounds. So without further ado ato na siyang dulaan. Pero kay feeling nga GMA ni nga stock pero di ko sure. GMA ni MPI de. So kato MPI basta mga blue chip nga stock or kanang naa sa PSEI nga stock dili kay effective ang ato ang system ana because karang mga stock sinay sila manglihok. Kani ABS. We know ABS-CBN panaog na siya. So kani 770 suklan na ni. So no 410 days pa ang nilabay siya nga ni Saka pa siya sa MA 200. So gikan pagsugod sa tong game padulong sa kuan padulong ani ron tagad pa tawag 400 days gyud. So inana na siya ang logic nga ayaw gyud ka mo palit basta dili pa stage 2 ang stock. Kay during sa 410 days pod sige pug panaog ang stock. So kung atat kay ka impatient ka katay mong stock katay mong kwarta hurot na ron. Kita nimo diri stage 1 diri ang stage 2 gikan sa 4 nahimo siyang 20 ka pin ano yung stage 3 diri ang katong level nga nagpanaog siya stage 3 stage 4 which is panaog. So diri either stage 1 ni siya kay napamampun ni siya chance nga munaog mo balik bitaw sa ni siya chance nga mo balik og naog napro siya chance nga mabalik og saka. So you can never can tell but kids can tell. Tender juicy. Anyways, ito na yung testingan ron. Otro naman Tara ko Perador na siya. ₱19. Balik ta. So nag-cross na sila. Pwede na tamag. Tagad na pud taog VCP. Volatility Contraction Pattern. Or breakout. So ever ang mauna. So kana breakout siya. Dayon muna yung murag consolidation. Dari
So based on balod here, balod there. Cute siya nga balod. So rule of thumb, nagkagamay ang balod. So palit ta. Although wala kayo ang volume nga part, dili siya above average, pero mo consider na gyapon ni siya nga breakout. Dire ta mag cut loss. Unaog siya dire. Unaog siya dire nga price. So nibawi siya dire So mo na to ang trailing stop. Stand. XMC man Sell ta. Kaya ninaog na gid siya further. Tiya pa rin mga stock ay. So cute siya nga contraction dire. Above na siya sa MA20, MA50 ug MA200. Palit. Breakout. Volume above average. Kung nabiyaan ka sa stock, pwede na nimo nga consider dire BCP. Breakout siya, dako kayo ang volume. Kaning ni ang volume compared sa kaning volume diri during sa BCP. So kung nabiyaan ka, pwede ka mo palit dira, mo apas kag balik, palit. So sa to ang part, pwede tang padayon ra hold ra gyapon ta. So noon dili man gid na 100% nga guaranteed nga nag-align ang stars na BCP na ay consolidation pattern na breakout ako kayo na always nga musaka.
beyond the light. Wala nun ko gatarog discuss. Angat manog ayo. So, yun na to, ganina. Siya diha. Asay, kuan. Kanang nga BCP pattern. Kan dire, padalong dire. That is 5%. Second nga kuan dire. So 2T siya. %, 5.82, 2.93. So, ano breakout siya above average. Gamay lang siya lang tawon. Dara kanang nga volume pero dako na siya ganina. Dako lang gid ning red diri nga mga volume. Mao nang ni gamay siya in comparison diha. So, di ba nag-discuss man ta nga if red volume, red nga candle, dako ang chance nga dako ang supply kibali compared sa demand. Pero since wa pa man siya ninaog sa tong cut loss which is diri nga linya kaning ubos sa rectangle or wala pa siya ninaog sa EMA 50, di pa ta mo sell. So kanin diri serve mo ni siya as trailing stop. So kung siya ninaog, serve na sa support kay every time mo naog ang stock diha mo bounce back man siya. So nilupad. Diri serve na pod as trailing stop. Sunod trailing stop na sad. So if naog dira, sell ta. Pero since na-achieve na to ang 36%, above na to sa 30% na to nga average gain, diri mag-sell 1/2 na ta. So diri trailing stop na pod. So makita nimo hinaog siya ani nga trailing stop nga support. Ninaog po siya sa EMA 50 nga indicator based trailing stop. Then pula siya nga candle, dako kay siya nga volume. So dako ang supply side, na overwhelm ang buyers sa sellers. So ang sellers ang winning. Kasi nga makita nimo sa red nga candle dayon dako po kay ang red nga volume. So ibaligyan nimo. So ni-try siya og comeback. Saka pagid siya.
Pero red siya nga candle. Pero we can never can know. So kato last na to niyang hunat di ay kaninderiya. Then as we've discussed, you can never dakop the highest of the price. And okay nagyapon nga nakay 40% gain in 85 days. So isa ka con sa ani nga system no, ma-notice nimo 86 days nakaga-hold sa stock pero pildi pa kag 2% or 52 days nakaga-hold sa stock 1% ra mo ang gain. So isa na siya sa cons sa system. Wala may perfect na system. So nagud siya good ug napud siya bad side. So inani nga ang good side niya mag-hold kag 85 days 40%. So in comparison ang imong gain versus sa imong loss dako kayo layo kag diferensya 2% versus 40%. So lang kailangan gid mo sa stock market kay dakong pasensya. Turning endgame mo na ito ang lesson. So east to west bank.